Pila ka buksi kwinta? 25. 25? Ay, 100 na lang. Ah, para. Pagkumpano to? Ay, pag-unod. Bali na gini mahurot to? Ha? Bali na mahurot yung palo? Maulin niyo na eh. Oras na po eh. Ah, Paghapon na po. ay kahapon na hinapod. Di ko kaabot ng iyo kay agi, mahurot naman. Ano mo maulin niya? Ah. Wala wi tindahan sa buko no? Wala. Susuloy na lang inyo ha? Ano ka ba? Wala. Ama ni malunggay pa disal. Manlugay. Kaon ka? Ito. Tagay sa pila. Disting. Di ka bag nanapan? Gaan ka tagay sa pagkabog do? Pag-imutan mo wala. Ha? Agi na kana lang. Ma, agi na tagay. Wala siya. Ay, ito ang tawag eh. Wala, baby. Sa man. Huwag mo na, feeling mo na, balik ka tayo,